Nunod sa bagyong Verbena, biyahe sa tanang sakayang pangdagat sa tibok Negros Island Region, suspendido. Ang detalye sa report ni Orchids Lapingkaw. Kini human gipaubos sa signal number 1 ang NIR. Sa advisory sa PCG-NIR, wala na barko o maski unsay sakinang pandagat ang gitugutan nga mobiyahe sa port sa Dumaguete. Apil sa gikanselar ang biyaheng Dumaguete ngadto sa Siquijor. Gipasidan na usab sa Philippine Coast Guard ang mga mananagat nga dili managat para malikayan ang disgrasya. Suspendido usab ang klase sa elementarya ug high school sa Gihulngan City ug Canlaon City. Wala usay face-to-face classes sa Bindoy, Negros Oriental. Matod sa CDRMO Gihulngan nga posibleng isuspenso ang klase sa tanang level ugma. Subay gihapon sa bagyong Verbena. Sa forecast track sa Pag-asa, apil ang Gihulngan City ug Canlaon City sa mga lugar nga posibleng agian sa bagyong Verbena. Mupahigayon usab og preemptive evacuation sa dulan 300 ka mga pamilya nga nagpuyo duol sa dagat ug sapa. Kung kinumduman, ang Gihulngan City ug Canlaon City ang naultimano sa pagkusok-kusok sa bagyong Tino niadtong November 4. Sa pinaka-latest data sa PDRRMO, 22 ang konfirmadong namatay sa bagyong Tino sa Canlaon City. 42 usab ang samdan, samtang aduna pay tulo ka individual nga padayong gipangita. Karon ga kuan namin ga blue alert amuara diri sa among opsen dayon ready na pod me for preemptive evacuation start ga merong hapon. Ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.